1 kapitulo 3 bersikulo 16 ngadto sa 18. Kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag sa iyang bugtong ni pagkatao nga anak. Aron si bisan kinsa nga nagatuo kaniya, dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. Kay ang Dios wala mipadala sa iyang anak dinhi sa kalibutan sa paghukom sa silo sa kalibutan. Apan aron ang kalibutan pinaagi kaniya unta maluwas. Siya nga nagatuo diha kaniya dili hinukman sa silot. Apan siya nga wala nagatuo hinukman na sa silot. Tungod kay wala siya mituo diha sa ngalan sa bugtong gipakatao nga anak sa Dios.